Saging nga kuan, suba. Wala ka suway sky? Butter. Oh, butter. Ngano man anir? Why signal? Ikaw. Bata. Mga batang ganun. Dalian kung nakakitag lugar. Hagok na ron. Wala pa na igipili. Hagok. Tandugas kay kung muhagok kay ha. Yung kuan, si Atian manimo. At nakta. Bila sawag. Arach, nice speaker. Kabon si ano to? Hinaya ko ng push kaya. Di ra pa nakita kayo. Malaki baso dali. Ito sana. Dali unay nga. Saro mo bisa. Kada butang Ha? Unay nga. na yung mga baso na yung mga ngan. Ha? Ano po tinagat? Wala may kanta na lang. And the scene goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fuck? Parisin na. Sayaw nila na eh. Sayaw mo yan. Let the fox say. Daghan na drink kuranan na no. Dito lang ka rin yan. Sarap na. Apay bukon ani ka na. May tambal diri ko ba? Dahil kinakusgan. May, ari na mo dire. Video. Sige. Baby, don't be scared. All the things that do. Kung sabi ka niya ito, gathering the rails sa Despedida. Silin. What is name? Ano yan? Aki. Nicola. Hello. We will start with prayer. So I would like to request for our invocation. I would like to request something from the younger generation. Also, nilagan na si Dolores. Dolores. Atong so ayan. Let us put ourselves in the Wait, holy stand up. presence of the Lord. Stand up. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, holy be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. and lead us not into temptation, But deliver us from evil. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Atong taon ang atong pinalanggang iyaan
Saturnina Schneider for our opening remarks. Yay! Kapan! Pasalamat ate. Oy, salamat kayo labi na sa mga senior. Na pareho na ko, nagkita kaya punta. Basin makita kaya punta sunod ko eh. Kalori sa dinon. Puhon. Punta lang yung mga batanon. Long live. No. Long live hopefully. So, I am so thankful that we are blessed that we're still on this age and we're still active. And thank you so much for coming. And hopefully we'll meet again next year. Okay, thank you. Clap hands. Yay! Kapan! Next will be Lolet. Yay! This is the boss of Barangay Punta. Oh, para ko na ni election. Mayo. Timing. Hanggang sir po. Sana. Ikaw? Bugat. Yay! Well, this camera is on? Okay. Karong gabi una nakapundok ta diri sa tanan nga agaw ni Nina ni ako ray di adiri kami si Nina mga bata kami close man gyud bilaan nga pobre pa kayo ba karon dato pobre pa mi antod karon na dato na wa mga usab ba nalipaysan ko nga nagkakita ta tabang ka lang mo kami mga isowan wala naman kami mga biyuda Christian Filipino. Ano biyuda? Ikaduhan. Mga daga. Bitaw no, mga asawa na nabili. Mga banaw. tabang sa tanan iso niya wag niyo siya malimot yung iso ang tanan naging tabagan ako natabaw sa ko ang tanan tabang pa siya Yay! Oh, Cedelia kani. Pasalamat lang ko tiya. Tiya pasalamat. Oh, pasalamat. Sige. Ana lang. Oh, sige. Oh, tanawa. Okay. Oh, di ba? Ya Bagkali. Nasa daga lagi. Daga. Oh, ikatulog guys. Ikatulog niya daw. Basta yung kalimot. Ipasalamat ang tanan ko. Mga biyuda. Sa Dilian sa siya. Naman nga ni Lito. Kalito. Julius. Oh, Julius. Tapos agad iwasan na yun. Mga asawa ra lagi na. Sila mga bana wala na. Yang salamat lang ko ni Nina ang akong anak na wala ko sabi niya dito sa gawas niya sa iyang pagtabang na tubuok pamilya sa iyang mga pagumangkon dako itabang salamat kaayo og sa tanan mga igsuon. Yay! Okay, may lagi kang istorya. Bitaw. Wala sa kanan. May ang hindi plano mo. Salamat kaayo. Tagsara gyud na. Salamat kaayo. Thank you. She said. May isa pa yan. Paya sa. Baby. Oh, the baby. Pinakamanghod sa daga. Pinakamanghod sa daga. Daga ni daga. Nieves Bagkali. Dili na siya lang naman. Gamitin yung tanan. Salamat po na nakatapos ang tanan dili. Nakakita
Manila, salamat na imong sarili pang tabangan. Salamat sa sagaan tagsaas kinabuhi. Kita ang mga katawigan. Salamat kayo ninyo. Salamat sa thank you. Salamat sa inyo. Yehey! Okay. Kumanda man itong mga emotional kayo ng mga testimony. No? Not unless Uncle Alfred would have something to say before we have games. You don't have to say. Okay. So we proceed sa itong games. By the way, ito ipaipaw si Auntie Nina, nagprepara din siya o mga more or less mga 10,000 para prizes sa itong games. Ako tamong ihatag kay ang gibutan din ng games for kids. Doon na sa games for seniors. So unahon ko ng games of seniors. Ako ihatag diyan para sa mechanics sa games. Music maestro. Stand up lang, stand up.